Oh, tato pa, once nga naay pagdayeg, naay pagsimba, pag-worship, bungkag ang kutas demonyo. Wita, obserbahi gali inyo, ang balay gali nga madayigon sa Elohim, ha? Dili basta-basta maduulan sa kaway. Pero panimalay gali nga walay mga pagdayeg, di ba? Notice niyo dagli ang mga sakit, ang mga paghasol, ang mga daghang espiritu mo hasol ninyo. Mo na kinaham sa demonyo. Katong mga balay nga di magdahig. Mo na ang ganahang bisitahan. Pagdahig gali mo, ha? Pabitaw nang kani atong mga anak nganong sige hilak-hilak, ano sige hasol, ha? Susihan ninyo sing panimalay og gasige ba mo dahig sa Elohim. Gagamit ba mo sa power ni Rabo ni Yeshua? Gagamit ba mo sa power sa Ruach HaKodes? Ha? Naay gitawag natong external nga samok ug naapoy gitawag natong internal nga samok. External nga paghasol, naapoy gitawag natong internal nga paghasol. Kanang mga manifestation physically external na siya. Na may bata nga sige hilak,